Kagamanan sa dakbayan sa Danao, mi pasidungog sa mga midaog sa miaging si Vera A. Reports Grigi Magdadaro. Live report. Ila o gipsinunggan sa kamahanan sa dakbayan sa Danao ang mga mananaog sa Milabayng Central Visayas Regional Athletic Association kon si Vera 2026 nga gipahigayon dito sa may dakbayan sa Karkar di nga batanong Danawanon di pakita sa dragsaong kahago, disiplina o dedikasyon sa ilang gipiling larangan sa paugnat sa kusog gawas sa mga o gawas sa plaque o certification gitunod usab sila o cash incentive sa kagamanan sa ilang nadala nga garbo sa dakbayan. Si Vice Mayor Ivy Durano kauban sa konsil sa dakbayan mo mipasinungog sa mga Danawanong atleta atol sa ilang gipahigayon nga sesyon diha mismo sa Danao City Council na sayran ang dakbayan sa Danao mao na po'y mo-host sa Sibiraa sa sunod nga tuig diin naglaom si Durano nga unta daghan pa ang madani nga mga kabatan-unang atleta dira mismo sa dakbayan sa Danao nga mosalmot sa isgutan nga kalihukan hilabi na nga ang dakbayan mo'y magsilbing host sa isgutan nga kompetisyon. Siya naglaom nga unta ang kalapusan sa mga Danawanong atleta dito sa dakbayan sa Karkar magdasig sa uban pa nga mosalmot ug mopartisipar sa umaabot nga Sibiraa so tuig nga ipahigayon diha mismo sa ilahang tugkaran. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw inom kanunay og Visionix Plus ug gel capsule kumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopulitan sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kinakatropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.